Naangkon sa dakbayan sa Karkar ang back-to-back championship sa Pasigarbo sa Subo 2022. Nuno sila makapahingangha og mabulokon nga ritual showdown performance sa ilang gipasigarbo nga Kabgaban Festival, ila usab nalangkat ang Bass and Festival jingle. Sa ilang performance, ilang gibida ang istorya ni Venerable Teofilo Camomot nga usa-usab ka Karkaranon. Karong buntaga, mangayo tag kasayuran og sekreto sa ilang kadaugan, kauban ang ilang mayor nga si Mayor Patrick Marcinas, dinhilang sa GMA Regional TV Live. Unsay sikreto sa Kabkaban Festival sa Karkar nga nanghawd karong bag-o sa Pasigarbo sa Sugbo Festival of Festivals. Makauban nato karong buntaga mayor sa Dakbayan, Mayor Patrick Barcenas. Mayong buntag, Mayor Barcenas, kumusta? Ug welcome sa programa GMA Regional TV Live. Pakigreet una Mayor at mga kapuso, labi na mga Karkaranon. Mayong buntag mga kapuso o mga Karkaranon. Congratulations Mayor sa back-to-back championship sa Pasigarbo sa Sugbo. Unsa may gibati nimo ini Mayor? Ang ako yung gipati sa tinuray lang. Primero sa pagsugod yung dagang ikabalaka, hingawa nga sa kahago ng mga bata, hindi na lang sa gasto. Pero ako lang makabalaka na mo nga ma-maintain ba na mo ang pagka-champion niya po, no? Apan ako, dako na kong garbo, dako na mong dungog, nga amog yung na-maintain ang nakuptan, na-maintain ang maong pagka-champion. Para kang kinsa man ninyo gihalad ang kadaugan sa Karkar sa inyong Kabkaban Festival. Among gihalad sa tinuray lang, among gihalad among kadaugan. Kanang nabagyan na gyud sa maabot nga Santos, Pilo. Among gihalad nga sa Karkaranon. Can you share to us Mayor kung unsa kini mahitungod o nganong gi-celebrate man ninyo ang Kabkaban sa Karkar? Mahinungdanon kay din namo ang Kabkaban Festival sa Mirono. Ang kining Kabkaban Festival nakuha ni namo sa pangan nga Karkar. Ang Karkar diha namo kuha sa tanom nga kabkad, no. So kini mahinungdanon kayo amo ni gihibo nga Kabkaban Festivals kay dinhi amo mang makita ug diin amo mauni among gihibo nga festivals kay dako man ning nakatabang pod sa Karkar. Sabi na gyud sa panginabuhi sa kabukiran, no. Mayor Barcenas, unsa may masulti nimo nga maasoy nimo nga mga struggles nga inyong giagian sa inyong pagpreparar sa contingent? So ang amog yung struggle nga katubang sa pag-andam o Pasigarbo mao kini na primero numero 1 ang financial ug ang kining pag-organize sa mga bata ug pagkita og mga trainers nga maayo gyud nga do naman tay gikuptan nga corona. Kunay among kabalaka nga makuptan pa baka na mong body corona. So, mensahe nimo sa mga Karkaranon, Mayor? So ako mensahe sa mga Karkaranon nga unta kitang mga Karkaranon sa atong kadaugan sa Pasigarbo diin nakita nato ang panaghiusa gikan sa mga ginikanan, kabataan, mga trainers, tanan nga mga lumlupyo kay ato matong giawag nga mo support nga ug dunag gyud ay panaghiusa, dunag gyud dako nga kalampusan nga may tabo. Duna ang unity katawhan no tali sa gobyerno. Daghang salamat for joining us ug congratulations once more sa inyong Dakbayan, Mayor Patrick Barcenas sa Karkar City. Daghang salamat, Mayor.